Kabantay mo, kasagaran sa gwapo dali rang masuko. Saba kay mo diyan. Panitan ta mo ron. Gago! Wala na. Alam mo, Lods, na ako sa mga yan, Lods. Mga aon may ganang kuhan. Patay. Kinang pinya, oh. Ngayon may. Kami na katawa. Kayo katawa. Kami na katawa. Aslong na ina kay ang naong. Sorry ra diha. Naguba. Lami kayo? Sarap. Dagko ang hamal pod, gitbaya pag hamal dai. Dila pa na. Oh. Bulyo pa man, bulyo. Lami kayo na? Kay Lods, may lami kayo nga kuhan. Ano? Yan, so ipanon ko. Pratong No? sa pani video nga mukha nga. Kung saan ko. Grabe gare mo kulit na. Lami idol doy. Kanina po pulap. Pero di man may hilo. Ay, Kit-kit yun. mas dyan na, mas yabi sa Mercedes-Benz tago ang tayo. Ito, kita punta. Patay. Kidnapo dito sa unahan. Nga na, kinabuhi sa probinsya, Lods. Presko kayo? Ang pinya kay makawalan na sa virus. Wala yung virus, tang-tang. Tamba may virus. Ang pinya. Wala mananom yung pinya itong kanon. Oh, anpon. Surrender na Lods. Ako lang siya. Surrender ako. Dahil sa probinsya Luzon, nindot kayo, ba, dagang mga prutas. Tali daw, Luzon, bunga sa balite. Mga ano, ano. Dami itong bunga sa balite Ito nito. pispan dito. Ito isda. Pispan dito. Sinamagal So, to, vlog tungtong kwan. Masol ba? Masol. Ay, manikop ko. Siman. Sali na sa 2021 BSP na yacht. Sana? Te, di mo, doon mo te. Kuya urta te. Na, summit na. Gagan. Ulo, Siman. kami kayong pinya eh. Rot ni Dudu. BSP. Sali na sa 2021 BSP. Yacht. Gamit na, gagamit. Ang gagamit. Lami as pinya eh. Pusog juga Lods. Ako rin yung bahal na ni ba? Gagol, ka? Bang? Di na ko kay busog ako. Sayang kayo, hot doon dyan. Setang usubok ah. Pugda kay. Hindi masayang. Bati subok Lods. Kanon gilami kayo. Bisa ya. Lods. Pagpalakas.
Kakondisyon mga kalods. Katyat buntod. Worth it ba? Ya kan? Claro, pero mag si Johnny Bravo. Ito. Tubig. Ang nalatak na kahoy sa babaw. Habo. Lah, naurot yun ako ba? Grabe. Lods. Gamay budiga. Gamay budiga. Puslan mo yung asawa, Lods. Uy, nagmahal. Pinya pa more. Hey, sold out sa mga taga-Pagadian. Nga alpa ka paro, long live. Long live. Nga tagpinya. Mau na yung comment, mau ni tunay nga long live. Kalods, yun na. Pagod na to kay tapos na ng palabas.